Nga ako kay dako di pa. Yes, okay ra. Sorry kay nadugay ko. Lagi dagan ba kayo? So, nakarelate pa mo sa naitabo karon or nag-viral karon sa Danau? Karon kay nami karon diri kung asa nabugna ang 69 nakita. So, nakarelate pa mo. Dili lang ako yung nakarelate mo. Dili daw, dili lang sa siya, kundi kitang tanan. Og for sure daghan ang naglagot, daghan ang namungot. Uy! So, kuyogi mi kay mangita mi mga marites nga mo kumpleto sa ato mga pangutana. Let's go guys, mag-release na ta. Labo. Diba? Nas picture Borgs Maria Labo. Ob balito imong iyak. May kaistorya ni mga mga nagkabit-kabit ronti. Da. Mga nagkabit-kabit unsa man mga kaistorya na nila. Tinarong ta, sultihan ta mas tinuod, na resulta, tinarong gihapon no. Pero magbino ang resulta, binuang gihapon. Wa gi ayo. Wa gi Payo ayo. ginasoy ayo. Dili sa tingali kadagdanan na itabo nila katulad tingali ko na. Nilakaw daw si Madam Shaika so magpaabot mi deri kay napa daw ko siya sa Sabang. Mabidyo daan. Ay pagbalat ang video. Hi. Siguro man si Ma'am Shaika. Basi wala si Madam Shaika di. Na pwede may pa-picture ni Ma'am Shai. Ayo. Madam, pwede mi pa-picture ni Madam Shaika, Madam? Artista na magina siya. Oh. Pa-picture tami ni Madam. Oy. Ayo. Hala, charot. Pa-picture mi ni Madam Shaika. Madam, pa-picture mi, Madam. Artista na mi ni si Madam. Okay ra, Madam, pa-picture mi ni Madam. Palay ko na siya dito. Okay ra, Dam? Ah, retouch siya. Okay ra, masud mi. Mauwaw masud mi, eh. Madam, mga supporter mi nimo, Madam, ha? Malikod sa mi. Mauwaw man mi, eh. Nami karon sa balay ni Ma'am Shai. Kami ko na may pinakaunang bisita. Mali ang car ni Madam, ay guwapa. Atay. Pulis na Tawag picture na tan. yung pulis guys. Magawas na lang may guys kaya ano nag-video yung bana niya. Ipapulis ko namin. Limot sa adlaw karon kay naipit mi. Guys, kaw na nami karon sa balay ni Ma'am Shai pero gipagawas mi sa ihang anabs kay ngano. Iya mi ipapulis kay nanood ko mi sa ilahang balay actually. Gipasudod mi ni Ma'am Shai, nya gipalingkod mi karon si Ma'am Shai di siya musugot na manggawas mi kay amo to magpa-picture. Unya karon guys, suko kay ang anabs kay pagawsod jud mi kay nagpadung na ang pulis gyat. Sige pa gawas mi. Ako kay lang balay jud asin. So butan kay si Ma'am Shai kay nga ako kay dako di pa. Yes, okay ra. Sorry kay nadugay ko. Lagi dagan ba kayo nagkuan sa imo ha? Ay, mali siya si Madam Shaika, guys.